Ship breaking sa MV Diamond Highway. Kamay gitumbok sa pipila ka mga residente sa Barangay Punta Inganyo, Lapu-Lapu City. Ngayon sa nasinati nilang pagpangatol sa lawas. Temporaryong ipahunong sa lokal nga kagamhanan. Gimando ni Mayor Jonard Ahong Chan ang cease and desist order. Subay sa gilawatang rekomendasyon sa Lapu-Lapu City Health Office. Gitataw hinuon ni Chan nga sulod sa duha ka semana nga temporaryong punuon ang cutting o pagpisa-pisa sa mga parte sa mga barko. Gitahasan ang nagduma sa shipbreaking ipahipos usab ang tanang mga debris aron dig kini mapadpad ngadto sa kabalayan, ilabi na kon mukusog ang paghuro sa hangin. Ang shipbreaking unang gitugutan sa lokal nga kamhanan, human ubay-ubay nga mga beach resorts ang mireklamo kay nakadaot sa view sa resort ang hitsura sa nasunog nga barko nga nasangad sa mga dapit atol sa bagyong Odette. Ang pagpahunong nila sa ilang operasyon, sa ilang pagcutting no, sa maong barko, apan doon nagyapon sila trabaho sa duha ka semana base sa rekomendasyon sa ato ang Lapu-Lapu City Health. Mao ang pag-clear atong mga katol-katol nga mga debris no sa kining ato ang barko.